Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Makauna-una jud ta. Hello, mga listeners! Balik na pud ta. O karon atong i-upload ang Palamay Drama Compilation Part 147. Sa dili pa ta magsugod sa atong drama, mag intro vlog ta para dili ta marius content. O di na to dugayon, magbasa na ta sa atong mga comments katong last nga gi-upload ato nga. First comment, si Ila Casper. "Lingaw kayo, idol, daghang salamat sa upload. No skip jud." Daghang salamat, Ila Casper. Si Jeffrey Mano, "Salamat, idol, isa na sad mi nalingaw, more drama pa." Daghang salamat, Jeffrey Mano. Si Gary Sapnot, "Thank you, idol, naa na pod imong drama. Salamat kaayo, bahala dugay ka upload. Importante naa malingaw jud kaayo mi." Daghang salamat, Gary Sapnod. Si Epifanio Abalo, "Yahaya oy, nakatilaw na gayud." Salamat sa imo ha, bago na tong komento. Si Epifanio, salamat kay sa imong pag-comment. Si Ma'am Jelsam 99, "Maayong gabi, Sir Idol, pasensya na ulahi na pud ko kay super kay ka busy permi sa trabaho. Salamat always bisan na ulahi naa gyapon ko padayon sa suporta pagpaminaw sa imong makalingaw nga drama. God bless you and family." Daghang jud salamat sa imong, Ma'am Jelsam 99, sa imong kabisi nga gihatagan jud imong panahon nga maka-comment ka. Dako na kay kong kalipay ana, ma'am, sa imong pag-comment nga isa jud atong basihan sa atong pag-intro vlog. Usbon ako, Ma'am Jelsam 99, salamat jud kaayo sa imong kanunay nga pagpaminaw o pagsuporta sa ato ang mga drama. Si Luel Balandra, "God bless, idol." Daghang salamat, Luel. Si Joselito Salva, "Hello, idol. Salamat aning bag-ong upload nimo, idol. Support ako pirmi, idol, more power." Daghang salamat sa imo pod, Joselito Salva. Si Oscar Abedog, "Salamat na sa idol, balag dugay basta na lang jud ka, idol." Daghang salamat, Oscar Abedog. Si Richard Isko, "Salamat, idol, sa bag-ong upload." Daghang salamat pod sa imo, Richard Isko. Si Sugar Santos, "Na-miss na nako ni nga drama, idol." Daghang salamat sa imo diha, Sugar Santos. Si Lina Buna, "Thank you, idol." Daghang salamat sa imo po diha, Lina Buna. Si Berna Sirno, "Nice drama, sir idol." Thank you. Analyst T, "More upload pa, idol." Daghang salamat, Analyst T. Si Bobby Karel, "Salamat, idol." Daghang salamat sud sa imo diha, Bobby Karel. Si Edgar Palma, "Thank you, idol, sa new upload. Enjoy jud mi paminaw." Daghang salamat sa imo, Edgar Palma. Si James Panyola, "Salamat sa drama, idol." Daghang salamat pod sa imo diha, James Panyola. Si Ginny BT, "Salamat sa paglingaw namo pirmi, idol." Daghang salamat pod sa imo diha, Ginny BT. Si Laura Candis, "Dili mabayran among katawa, idol. Daghang salamat." Daghang salamat pod, Laura Candis. Si Susit Palmiros, "Idol, pirmi jud ko mag-comment nimo para ma-apil pirmi sa imong pagbasa og salamat kaayo." Daghang salamat pod sa imo diha, Susit Palmiros. Jerome Lerna, "Lingaw, idol, basta kini nga drama." Daghang salamat, Jerome Lerna. Si Mi Tasyo, "Sir Idol, padayon lang sa pag-upload, naa ra ko pirmi ka support, walang iwanan." Walang iwanan, Mi Tasyo. Ug salamat kaayo sa imong paminaw o pagsuporta sa atong mga drama nga gina-upload, sa imong pag-comment. Salamat jud kayo nga isa jud atong basihan sa atong pag intro vlog. Daghang salamat sa imo diha. Si Ani Villa, "Nice comedy drama, sir." Daghang salamat, Ani Villa. Si Alma Byron, "Salamat." Salamat ang comment ni Alma Byron, duha din ka heart. Si Romy Boy, "Idol, pasensya karon ra ko naka-comment, balik kay busy ko sa akong trabaho, ning kamot intawon ko, idol, kay para ra jud ni sa akong uyab nga si Chari. Mao manikamot jud ko kay gimahal o gipangga jud nako siya." Daghang salamat sa imo da, Romy Boy, nga sa imong pag-comment, no, sa imong uyab po diya nga pirmi pod ka paminaw. Si Virgilio Balanay, "Salamat na pod, idol, sa new upload. Lingaw na sad mi sa manindot nimo nga drama. Walay skip skip ug kanunay mi suporta nimo, idol. Maayong adlaw nimo, idol, ug daghan pa ang malingaw nimo, idol. Pirahi bombahi, idol." Salamat diay sa imo da, Virgilio Balanay, sa imong pagwa skip. Dako na kay tabang sa kuha, Virgilio Balanay, sa imong pagwa skip. Usbon ako, Virgilio Balanay, salamat jud kayo. Si Reggie, "Salamat na pod, idol. God bless you." Daghang salamat sa imo pod diha, Reggie, nga sa imong kanunay nga pagsuporta. Ug mao to, mga listeners, no, tanan ka comment sa ato sa atong part 140 nga atong basa karon sa atong part 147. Ug ato na sugdan ato ang Palamay Drama Compilation part 147. Ginaingon, isugot kong lalaki nga nagpatuong litaw. Apan sa dihang nasayod kong inya siya. Ah, wala ko makaako pakikuwag niya. Pinatutla naman ko. Huwag ni nahitabo ang kinabuhi ina ko mahimo. Mahikalit. Ay, kaguol nga gipuwagad kas imong uyab kinaunsa. May siya ray nangarsunis ka kadaghan naman liha. Pinatutla naman gud ko niya, Nay. Nadutlan ka. Unya, ang iya, unsa man, ni duot na sa imuha, no? Dili ka ni dutla, Nay. May lapos pag yun. Ah, wa ka na'y bahimo, kay buwag na mo. Busa ang may nimong buhaton. Limti na lang siya. Unsa? Lagi ikaw. Ako dito kay kung kasulti na ni bro. Sulti lagi ko nimo. Nga? Ah, gusto ko misita mo Dario. Ibo kay siya nimo. Di ba ko sultihan ni kay? Kabaw kasi balik. Ako sa di sa ko ganang mutubag nimo nga di pod ko niya. Kay wa ko'y gusto niya gaw. Ah, porbida sad gaw. Kung dili ka mong uyab og lain, lisod mong kalimtan ang imong uyab nga nagbuwag nimo. Musa po uyab og lain oy. Labi taw sad no. Oo. Sige gaw, pasuhay siya pamisita si Darius amo gaw. Kun unsa gani, aw, ako na lang na siyang sugton oy. Aron hingpit na kong malimot sa una na kong uyab. Eh, salamat, day. Salamat kayo. Eh, may kong isugot. Dario, Hmm. ang tinuod ba? Wa man ko'y gusto nimo oy. Eh, pa ito. Pero gisugot na lang ka aron malimot ko sa una na kong uyab ba nga mibuwag na ako. Ah, day, akong buhaton ang tanan, day. Aron malintan mo siya. Malong ta ka, day. Ug palitan sa gusto mo nga, gusto gini mo, day ka na. Basta maka-afford lang ko ba? Palitan ta ko ka. Sa Ka-afford man, day. kag airplane. Ah, ayaw lang sana, day. Grabe sana. Sige, Bisag gamay-gamay auto, day. lang na ako. Gyapon. Ay, bisag auto, Oo, lisod gyapon ay. Eh, tanan. eroplano, dili, auto, Hindi, dili. kitaan, day. Bisag bangka, di gihapon. Di lang gyapon taon, day. Buwag na lang ka taoy. Ah, Joke. ay, tanan. Ah, joke ini. Ah, sakayan mo, day. Ka-afford ko. Sakayan. Mahal ni mo, Dario. Oh, si Uma day, ha? Day. Manuroy ta, ha? Daan pa gyud ko. Oh, gisugot mo ko nimo. Mag-date ha? Ikaw good. Uyab naman ta. Sige, manuroy ta. Mahimo na ko nimong dadon bisag asa nimo gusto. Butan ay. Butan ay mo. Eh. Uy, madakan ka ay. Bugbo kayo. Bugbo kayo pero dako lang mo. Oh. Sa diin ay. Ay, maayo ni mo tilak. Ay, na. Mas lipakas akong unyang uyab. Ay, sunod ani. Tan ko ni. Ayan. Ay, cute sad ay. Uy. Ibili ni mong uban? Ay, di, di, di. Pero tos kayo. Tos kayo na rin. Tuskig lagi, pero gamay kayo. Sige lang. Tos kayo na rin. Kahit naguna. Ay, panas bato. Atay, Di ang kaabot kong tilao ko eh. Grabe. Inalang ko Hospital eh. na. Naman kita. Una ko himo. Timuon ko na lang ni. Ah, kana, kana. Lulip pa kamay. Ah, di ana ay. Sige pa ko. Oh, ah. Unsa-unsa, ibog gibuwagan si Dario. Gibogan ako nay uy. Uy, mibaos ka sa gibuhat sa imong unang uyab diha nimo nga iya kag gibuwagan. Naunsa ka man? Uy, bad na nak ha. Ayaw pa ni Masli si Dario kay buutan siya. Wa man gud ko Naunsa? manimaos gud. Gigamyan lang gyud ko. Ah, ah. Gamay kaayo man. Di man to makalipay na ako. Ay, mao ba? Ay, di ay nabad. Uy, good na nak. Good ang gibuhat mo. Di ba? Sakto ko nay. May lalaki manggod kong gikaila po dito sa merkado nay og siya ang gusto nako nga manguyab nako. Naunsa ka, Veron? Si Romel nay. Og mamisita ko na siya nako nay og mas kapii. Aw, maayo unta og good na na siya nak. Mao gyud nay, may unta og good na siya kay ako gyud dayon siyang pakaslanay pero kun bad gani sama ni Dario, ay buwagan ako ay. Mao ba kauban to? Lagi gaw. Perti gulang Dario imo siyang buwagan oy. To si Ilay si tutok yung itlog. Huh? May tagmutubo yung itlog ug tutukan. Kay kuga lang siya, oy. Uy, ayaw tong tawhana good. Bad to siya. Di akin na yung tang ako gabagod maninimo pero ay gagaw mo buta lisod kay. Ay, di watay unay gaw. Bad na. May So, laing ay, lalaki lamigaw. magugumamisita na ko ug magaw. di Kapar ko. gaw suway ra ni gaw. Di daw. Weh! Kagamay po. Amot! Gaw. Mamisita lagi tong lalaki nga akong nagustuhan ug magaw. Aba? Ako tong sugton. Kun unsa gani, ako na tong pakaslan gaw. Magminyo na ko kun makauyon ko niya gaw bando. Oh, mao ba? Suwayo sa menu na gaw eh. Rumimutan na sige, buhatan na. Kana ay ampo ko gaw. Nga siya ng lalaki nga alang nako. Kay gusto na ko nga musod sa kinabuhing minyo sa sakagod nga lalaki gaw. Ikaw di ay ang lalaki nga gihinganlan og Romel nga mamisita ron ni Veron nga akong anak. Unang, gisultihan di kaniya nga dunay usa ka Romel nga mamisita niya rong gabi una. Ay, oo, dong. Sige dong, lahos ka to Skyda. Tuwa dito si Veron, nagpaabot nimo. Salamat nang. Aris ako. So tanaw ko atong tawhana, good to. Kay, naunsa. Ay, kanindot ato kay bakal kay tong atubangan. Salamat, intawon, salamat. Maminyo na gyud ning akong anak. Karon nga, uyab na ta Romel, kay gisugot naman ta ka. Kuan, okay ra nimo nga dili na ko virgin. Daghan ng lalaking miagi na ako. Apan walay swerte lagi kay wa magyusan nila nga akong napana. Ako ra basaday. Musulti kang mus tinuod. Kaning ako. Ayaw na. Ayaw nang ipadayon ang gusto nimong isulti. Nahibaw na ko nga sama ka na ako nga may kaagi sa laing binuhat. Okay ra ko, uy. Ug manghinaot ko, Mel, nga ikaw nang lalaki nga para nako. Kana ang iampo ko, Romel. Day. Uy, kanindot ining rest house nga gidad-an nimo nako, Mel, uy. Ako ning rest house. Dali day. Manghigda tas kama. Aron sawan ka ang lawas ng nakalipay. Muning ako pangita. Bugdo tambok. Nanginayan ang nagsukipan ka day. Nanginayan lang. Sige, sige, sige. Manay tanan. Sige po, sige po. Unsa? Yasawa na di ka? Minyo ka di ay? Uday, pasaylo ako nga nilimod ko sa akong pag-ako. Kung buwagan, dawaton ko ang tanan. Haya ni mo no? Dawat ka, luman naman ta. Unya, di na mo ko makaimas pagbuwag ni mo. Ginako ng imo kay dako kay na. Share me ha. Di lang ta magbuwag, Mel. Di na ko masayod nga asawa day si Romel. Human ko niya mahilabti. Wa na ko makahim sa pagpakibuwag niya. Miskot na lang ko nga himungin kapit kay saon. Malamang. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Wilson ningon. Luoy kayo kung wa kay grado. Eh bisag unsaon nimo ga-apply og trabaho, way mo dawat nimo. Kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimo may kalimtan. Kapuya eh. Huh! Kaunta kapaya sini. Kapait ba wa tay grado eh. Ay, Nga naman. bisag mga-apply tag trabaho, way mo dawat. Natural. Taon, pobre man gud mi. Manguha ko katiwas high school. Birilo ra kay ko. Elementary ra gyud ko kataman gyud. Mao na resulta kay paeskwelahon ka kaniadto. Mamisita naman ka nako bisag bata pa ta. Ngong, naampog ka. Sino kag paibog na ko gud? Solo pirmi anong mubo kay purol, kitang kigul. Wala no, sa day na nako. Ay, hindi na magisgot ng ngagi eh, Emily. Kapoy. Samtang wa patay anak Wilson, pangitag pa aki, uy, aron makakwarta ka. Aron ta makakaon og dili ka magsalig sa imong apuhan ug inahan. Wow! Ay, ay, Kuyawan pa nimo bay pater oy. Bison. Unsa man kay? Diin man kagikan. Kaon ka payas oh. Nagat ko ba? Nagat ko. Nagat ka, may kada, nagat ka. Oh. Unsa to? Nagat ka? Oh, nagat. Kumuuri ka. Ay, naunsa mo ni diskarte sa kong pamilya. Ano unsa mo ka? Mao ba? Bay pater? Ikaw, Bison, sa diskarte ni mo, sa baho ni mo, ha? Da, wa gyud. Way mo dawat ako. Kay wa mo ko'y grado. Unsa ko sa way grado, graduate pa ta sa elementary. Elementary. Ay. Bisa na, bay pater, lisod kay mangitag trabaho nga dakong sweldo oy. Nya, naa say ma-applyan nga trabaho. Bugat man sad sama sa pagpanday. Bugata na oy. Moro gini kaya na to mga ni graduate og elementary. Ipo ko kamaong mamanday. Be. Ana, malas. Mayo anay, mayo anay. Ubal ka na ko, bragak! Oy! Kadako sunas! Oy! Pero, dunay daghang suwaki lagi pa eh. Laswaki. Lami ra kay ng swaki bay. Ah, lami kay nang labi nag dunay bahaw, lami ka na. Ah, mo. Labi na isugba ng suwaki, lami kayo. Oh, Akong swaki. Na. kailangan kay suwaki ha. Ah. Buhat ano. Oy. Naititihi, suwaki, naituyom. Ay. Katuyong atong siguroon kay the best kay na. Sapo tra dito. Oh, kana Saan? lami kay na. Pero time pa. Unsa? Nami nagpaingon diri kinsa man na. Ah, Di na oy. ko maklaro. Bitaw da, nay gora-wara pag yun ba nato, nay. Oh, kinsa man na? Dautan siguro tang mata kay din ang takailag sa nabayada. Gutom na gutom. Oo da. Hap na kaya itong pananaw. Mao Kaya lagi. pa, klaro na ko. Uy! Si Ima man na! Si Ima na! Oy! Ima hak! Ima! Oh, na. Oh, kaya ka. Kaya, nangita ka sa Duha Sigang. Nakita- Duha. Pater Wilson. Hapsat sa Duha na midaan niya, kadua duha pa yung kan unso ka. Kailaman, nagtungog kinsa kamo Ay, may na oy. nagkaon butang duha gud. Lagi, ikaw. Ay, lagi sa mga dinis baybayon. Usa ka di, ngihi ka? Ngi ko ta, mura kog swaki oy. Ha? Mukaon sa dekag swaki. Ako ang ngihi ka. Pero may swaki man pug ka, di ba? Di mo na suwaki, habay. Ano sa mga Liswi. Ah, kana kong liswi, baho-baho maning ako ah. So eh, Berbeda, ay. Berbeda sa dahil na ang istorya, ay. simot mo oh. Ay, may pasilbuta na kay tingay di magtulo-tulo sa mo. Ay. Bejon. Mga hinawayon. Dugay na mo biyuda si Ima. Bahuan. Unsa oy? Wala, taon na wala lipyo imo din, no? Ah, Ibrahim, ay. Ato mo dagat, ay. Butang ikasin. Oy, ikaw. Tiplahi. Nakabira na ka ng ima? Wa kong bira ng makasawa kong tigre hadlok. Ha? Ay, si Wilson, Mili. Ay, si Wilson. To sila ni Paterno. Ah, mao ba? Maingoon. Makakaon sa bayabin siyang kuha, lo. Magadaman po siyang ista, pero kasagaran kinason. Eh, mao ba? Eh, makaayo paslawas ang pagkaon og seafood ay. Maog yun. Oo. Ah, unsa di mo ang tuyo ni Wilson, lo? Eh. Ako na siya sultihan. Eh, ingon man gud to siya nga mapahilot nga ko. Ah, mao pa di ay, lo. Bugsay pagyud Wilson. Nganong niuban mo man ka nagpanagat imo oy. Kanaan man ko. Day. Ay, oy! Ay! Ala! Ala, Ima! Unsa to akong nakita? Murang tog swaki. Kita ka, soy. Kung kita kayo oy. Kalitan mo kung pagtumbay ko nimo gud. Wa man day ka mamante di ay. Di mo ko mamanti kay katlan mong kusbugan. Bida tong swaki oy. Sa daga pa ko, di sa ko mamanti. Mo ba? Bisag magsayal ka? Oo, oy. Nindota gud. Nindot. Dako arba sa imong swaki na. Lami sup-supon to na. Ah. Ah. Huh. Gamay ra kog nakuha Emily ay. Ay, sa di lang. Ah, unsa man na? Ah, isda og naasay gamay nga hipon. Nagkita man mi ni Pater. Oh. Pwede mo nagkuyog og panagat? Wa kay gikapoy naman siya. Ah, sige, ikaw na bahala mo luto anang akong nakuha ha. Hain ang imong bana, Emily. Si Wilson, ma? Ay napaday kay laing bana. Ay, si Wilson naman, ma. Ho! Hoy, hoy. Bantayin ang bana nimo. Kay nga naman, ma. Nagkita big pater. Pirmi na ba day kuno nang managat si Wilson nga si Yara? Og duda ko, kay kausan no? Nakakita ko nilang ima nga nagkuyog paingos baybayon. Unsa ma? Pag-abtik, Emily, kada rabas ima, dugay na lang na biyuda. May untag daghan tag makuha ron. Ah, bahalag way makuha basta ang imong suaki ang ako makuha. We. Good ikaw, Will. Agoy, kagilo pa matiyo na na oy. Well, Wala, hindi kag tinanawan ako, Will. Kabay mo ba? Nganong di man ka muuban og panagat ibay pater? Abi nimo no. Nganong man gyud nga ganahan gyud ka nga ari ka mukuyog nako, ha? Kay di man ka arte. Si Pater, pirmi lang makurat kung moingon ko niya nga uban ko panagat. Mao de? Ako de. Di ka arte. Moingon ko nimo nga kuyog ko. Okay dayon ka. Ah, bantay ha. Kay pagsigig baruga kay dagko na kay bawod ning dapita ha. Matumba na sa niya ka, makita na sa niyang sawaki ya. Okay ra way kung matumba ko. Naamang ka Will nga mosagang nako. Ahaka gini mo no. Eh. Mura man kag Unsa Will? Murakog? mura kag nanghagit sa akong pagkalalaki ana da. Aw kung nahakit ka. Unsa pa may imong gihuwat? Ha? Nindutin kay naata sa lawid. Sige na. Ahaka gini mo imoy. Dali diri bi. Sabak. Ay! Ay! Sabak Wilson bi. Sabak dire. Bugat ba yo? Ah, wala na bugat. Mugaan na bitaw ka kung makasabak na ka na ako. Sige na, dali. Ah, Sabak na. Okay. Sabak Wilson ba? Sabak. Ay, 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 ay. Kainit. Ah, unsa man to? Kainit na pasok ko sa to. Unsa sa to? Mura mo to flashlight na flashlight. Init lagi. Ah, gipasigan na na akong daan para mahayagan ka. Oh. Oh, Pater. Oh. Wala sa ka manakat? Okay, hangyo by Wilson nga siya sa gamit sa huskaya ta. Loy man ko niya kay loy mo ko nimo. Oh, kisa di ang kaupan. Imya. Oh. Ha? Imya. Hinsa na. Ima ba no unsa mo? Oh, si Emma? Ha? Uy, sorry, sorry. Kalitan ko reply ni bro. Sorry kayo. May relasyon ba silang duha, Pater? Oh, ako kibaw. By Wilson, lima ko tala, oy. Diretsyon ni mo shot. Ah, lami na magug kayo siya tanang swaki. Huwag ka nagpanti, kitang swaki, mga diretso. Dakuan yung swaki. Kadiyot, na, lain na sa itong posisyon. Ako ni Subsupon, be. Lami ag swaki, Subsupon, oy. Grabe ang madang sa kalamig. Babaw ning gamay ni nga swaki. Wa ba man ko kaligo, gis ni mo ko. Ba, mo ni swaki, baho-baho. But na. Kani, balik lang ko, ibalik lang ko. Di ba na? Dako mong kag swaki, dire. Will, Will. Maura na imong kuha. Kagagmay ko din ni Sokia Wilson. Gikaon na mong ko ang dagkong swaki. Eh, Ang swaki ni Emma? Ah? Ha? Mao ba? Ha, Wilson? Wa ko kapamakak. Yang ko na lang yun ko nga kaon kog dako og baho-baho nga swaki ni ima. Naipit naman koy. Aw, sagpaan oy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ara, ginaingon, ayaw tuhui ang bakakon nga bana. Kay bisag unsaon nimo pagpatug-an, bakak man gid na siya. O ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahilimtan. Maayo kay nakauli pa ka sa ato, Rusty. Ay, kinsa man ka saba nimo. Nabuang ka, ako sa Ara. Ako mama? Ara, imong asawa. Aw! Ako di kang asawa eh. Uy, huy, huy, bangon di, Rusty. Huy, siminto yung taon naghigdaan nimo. Oy, Rusty, bangon ba? Ay, kinuo ko. Uy, nga nakabad na, makupalahubog. Ay, pasensyahin ng bana ni mong ara. Ay, huwag ko magdahom niya pa. Kung nahibaw pa lang kong daan nga palahubog siya, ako makigminyo anang Rusty, uy. Nagpasol gid ko. Ay, uwahin na. Lagi pa, uy. Manong pirmi man sa nas uwahi ang pagbasol, uy. Unya, hain naman ron sa Rusty. Ito pa sa amo pa, wa pa kamata. Akong gibiyaan. Ay, kaluoy sa akong anak. Undi daughter pa gyud. Malas ang kaminyuon. Oh. Pa, Di magayra. nisuroy. Nisuroy ko pa wa sa stress. Mata na ko ba, nangita ko nimo. Nga naman. Gutom ko. Ha? Mao ba? Kaon! Ya, uy, pagkaon. Unya, Lutuin ko, Debbie. unsa to? Magluto ko para ipakaon sa banang kalahubog? Oh, Ha? Oy Rusty, kung nakahimo kag yarok sa beer o bino nga wa ko, makahimo sa tingali kag mukaon og imo. Oo ba, Rusty? Lagi si Rick. Kami mang kaubana ni Bay Idi nga imong bana nga naginom. Hubog kay ko eh. Kahita. Hubog man po si Eddie Kapii. Ako ganitong gilutuan og tinuwang isda. Aron makahigop siya init nga sabaw. Oh, maay pa ka kay di masuko kung mahubog ang bana. Ako taon. Sabaan kong araw eh. Dabuhan ko eh. Natural man sa asawa gud nga masuko gyud. Ikaw, ang malagi. Oh, unsaon? Tagsa ramang mahubog si Eddie. Maluoy pud ko uy kay nanarbaho baya siya og ihatag gyud diha diri nako ang tanan niyang sweldo. Sana all! Oh, asa ka? Ay, magkita mi ni Bay Eugene, oy, taga, kuan ba, katong taga Gabi, Sudlundos. Mag-inom na sad mo. Di, oy! Maghimo mi payag-payag sa ilang luyo. Aron himuong imnanan ninyo. Mao na. Para kuno pasilungan sa iyang asawa, kung manglaba, ikaw, no? Mo na mo buhaton dito. Baday. Adto na ko. Oh, uli na sad ka hubog ha. Wa pa maris ba dugay mga nunsa man tawan na eh. Ay, magsugol na tagbuhat og payag-payag bay kuan, oy. Bay Eugene, oy. Ay, lang ba ya? Ha? O nya, usaon man ako nga doon na naman tayo. Birkol, birkol! Birkol Oh, din na, be. Emno na tulo to. Ah, sige. Kana. Pero, pasa ko. Katuon na. Katuonan. Katawa ko ha. Pas gyud probida. Lagi kay di ko gusto masuko na sad ako kasawa nga si Ara. Oh, Sige lamig away kay hubog ko. is a miracle. Miracle. Bitaw, bitaw, bitaw. Pasa ko karon ha. Pasa ko. Kuya Eugene! Kuya Ano Eugene. rin yung beer, Kuya Oh? Oh, uy, kasiksi ni butag lubot ni Bayuta. Ah, bugnaw na eh, ha, bugnaw. Oh, sabay kay mga niyo. Birkol. Miracle. Sige, Kuya! Bye-bye! Eh, bye. Ay, ay. Beer niya unsay pasa. Dapat kayo. Ina dati ni mo paluto kung sisig ha, sisig. Kung maluto na dadadali sa namo ba yun ha, dada ha. Sisig. Yes, Kuya! Ay, Sisig with beer? Nahan ka? Beer with sisig? Yes. Wow, kami ko na. Oh, sige, sige. Inom ta. Nadugay gyud pauli ay. Nag-inom lagi tong mga buang. Ra! Awa ra gyud. Na, diya si Bayrasti. Patay na ra ba? Ma, unsa? Binundoy ay! Patay na bitaw akong bana. Patay ng bana na akong palahubog idi. Ah, lagi mo na isulti ni Ara bay, Rasti. Kuyawan ako. Mo ni sulti niya. Eh, si Bako taon, oy. Bida sa nimo idi peregrina, oy. Sabi niya. Ewan sa patil ka, Biro. Biro. Birkol, birkol, birkol. Birkol. Thanks, thanks. Nasa fighter. Ay, barog. Ganahan kang fighter. Bugnaw. Fighter mo na, fighter mo na. Ah. Ah, thanks bay ha. Thanks bay Arthur. Dugay sa nimo ni Okay, Ari. okay. Dugay mo yun ni Ari. Nga naman. Ha? Ay, may giayo pa kong payo ang kay may lake nga reporters bay. Payong. Ah, payong giayo. May giayo pa akong late Oh, nga. ay, Gre, hubog naman payong. kita may hubog. May umulagin. Hubog man yung kung kainom. Announce ka. eh. Ay! Niliki mong payo. Lilik na payong. Maguhan. Mumubo. Muto. Mamuto. Kirit, kirit. Ay, gamay naman na itong sigsig, oy. Bayot! Hatiwig sigsig dire! Okay, ah! Alas 12 na sungang gabi eh. Animal gining inom. Magkaletsi-letsi ang tanan basta inom na hisgutan. Andi kos may pultahan mag-atang ni Rusty. Kung muuli man gani siya. Aw, Atigo ang duwa ko mag-amigo ay niya paingon din niya. Kanta-kanta pa pero ang linakta nagbarag-barag. Mo barang. Mayo! Mayo! Nindot kaayog isina! Ah. Baya ninyo duhang Ede. Nagbarag-barag na mong naglakaw ay. Puti ng barag-barag ninyo. Ay. Siyara, ay, siyara. Ako, wa. Oh, tanawa, oh, barog ba ko? Barog! Oh. Tarungag lakaw. Tarunga. Ay. Kanang dili ka maadto suwang bahin. Kapoy di mo. Wa, to. Eh, wa magbarag-barag. Unsa di na imuhang gihimo diha? Paingon ka sa atong koral. Naa diri atong pultahan oy Rusty diri kapita diri. Oy, diha, ay. Ay, kadiot. Oo, kasuwaw. Ginoo ko. Ni anak ko sa langit. Ay, kasuwaw ba? Amaw. Patay naman siguro ko. Bari ay. Oh, Mata na diha kay anghel. buti nang initas adlaw. Ikaw man din na abi na kog anghel. Anghel si Akong mata. asawa. Kagwapa. Bari ay. Ibalik ang sirang kurtina bi ara kay suwaw kayo. Bangon na diha. Tugag-tugag inom. Wala ka mainom unsa rong adlaw. Ha? Sabado. Pizza 18. Nya. Unsa yun niya? Unsa yun niya? Unya lagi. Ha? Bisiga imong mata. Ayos to! Wedding anniversary na to! Wedding anniversary! Oh, happy anniversary! Ay kung gaksa kay maligo pa ko, Lami, bangon na ano? diha kay manimba ta. Magampo ko, iyawat na lang dunggo ni Lord ga di na kamo inom. Ay, sa kaligo. Unsa ba? Anniversary na to. Ay, sa pa Rusty, maligo sa ko Ay, pagkay. di na ayaw sa Rusty, kaligo. maligo sa ko. Unya nakaligo umot dito ka. Sorry. Ha? Magdungan niya niya. Rusty. Oh, happy anniversary. Tagbawon di ka. Ginoo. Gilok di ay kini ay kini auto ni. Ay, pa. Ikaw ko ang imong weakness kini ay kini pa. Ka. Imo day ko na nga akong weakness. May kay kamo. Bisa pasas. Lipayo ti ka. Lipayo ta ka asawa. Ipay ko, Rusty. Kaya ko. Oh, kilo. Oh. Uli na ko, uli na ko kay naulian ako sa kukahubog. Uli na ko. Uli ko. Eh, gat-gat mong duha, lubi, layat mo. Dito sa inyo. Ay, ako sa. Uli. Sige, iyo, iyo, mong duha, iyo, iyo. Oh, sige, sige. Kanayo Eh, Bay. Ede. Ano ni mong soda? Adungan ta ba yan, Leslie? Amo maning ba eh? Sa inyo. Amo ni. Musuod na ko. Nasulbod ko, amo maning. Oh. Rusty? Ayaw ko gawayara matuog ko ah. Ala, ay, nito pa siya kita na ako. Gakos ko. Oh, makita niya. Ay, nga di ani. Oh, eh, miss, eh, di nga sila mangupana. Ganong ni ama ni Misod sa mga bahay si Rusty. Ato na ko si Ara. Awa, Ara. Na siya makita sa among Catherine ni Eddie. O si Eddie, naa sa among sala. Pulo sila mga hubog. Nabuang na gyud ning banaha. Hoy! Rusty! Oh. Rusty, bangon! Di ka mo bangon? Di ka mo bangon diha? Ibubo ka ng tubig init mo si mong naw. Ay, Ara, ayaw lang. Uy, mapasok ang lawas imong banan. Unsa man ka? Nagdaman di ka anang takuri nga nagbukal ang tubig. Uy, ayaw! Rusty! Kung wa pa ko pugi ni Cherry, paslot gyud ang panit ni Rusty. Isuod maglaing bay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Bobby, naingon. Tigor unta ko nga naluoy, mo nga mitabang ko. Apan ang kaluoy, ni umol og usa ka gub. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi. Dili na ko mahimong mahimo. Nakainom ka na sa imong tambat. Otog, ita ng diabetes unta oy. Daghang pagkaon ang likayan. Amping lang gid sa imong panglawas day ha. Ug ay na pagkaon og kontra sa imong sakit. Oh, Odong. Oo nga naman ka. Itutok ako ka na ako. Ano ka? Kuan day, ganahan ang tarong day pero luya man ka. Ay, ang tinuod, Dong. Di na ko ganahan ang pagkikilawas, uy. Pero asawa mo ko nimo. Kung magpangita ka ng butanga, kung mabaliban nimo. Matay ha. Tanas kwarto day na. Kay lami na kayo. Ay, maliko sa ko, kay wa pa ko. Dayon na ba kag tilap sa ako? Di na lang ko matilap day. Diretso na lang ako kay lami na kayo. Tanas kwarto na. Tanas day. Kaya lagi mo kitkito day. Dali lang diha ha, kay wa may kana. Lako ko na human ka. Ang imong ako hangkan. Ayaw, ayaw lang. Kaya wa ko'y libo bahong angso. Oo, di mo ka. Ako nandito. Dali, di. Hindi lang nagawa ni mo ka pa. Kanya, nahubungin ako akong pwes. Kini, niya. Kalabi. Lako ko na ka. Lako lang ako. Ako. Bao banak? Di na kay kaganahan anang O nay, uy, kanang gamiton ko sa kong bana, pasagta na lang nako siya kay masad mahimong palibaran ako kay asawa baya ko. Ay, Mila, bisag di ka pa mo balibad kung gamiton ka sa imong bana, apan kuwang na siya sa kalipay. Uy, kay para may response. Mao ba nay? Oo, uy. Busa angay mo kini nga pangandaman. Kay basig mga bit ng bana mo. Nay, Sa, wa ka muli sa inyo gabi? Sweldo na to niya. Wa ka muli sa inyo? Sorry kami. Saon nga, ang sangit ko sa kong kabit kabiyog. Oh. Kamaya, bili na kong kwarta eh. Lihog lang to ko nimo ikaw lihat to danis bahay eh. Gamay na yung kwarta taong ihatag na ko sa kong sawa taon. Unya, kung mangita niyo bi, sa may akong itubag. Nga, kuha lang, kinihinga lang ha. Nandako kong utang sa buhuan. Nyawa ko kauli kay hadlo ko nga iyang awayon. Oh, bayrulis. Di ko matuwangid ako siya utang sa bawaan, babi. Tinuod yung tingali ang tanga akong nadawat nga may kabit siya. Buktan manuntok ko pag-asawa. O kung sang hisgutan, masigal pa man gani ko kay niya. Oh, day Dora, sagdi lang. Kita gani mi, ako siya sultihan. Nga nagduda ka, nga may siya. Nahibaw ko, ay kabit gyud siya. Apan hangtod ikaw, dili mo tis tinuod. Kabaan na siya na kami. Nga siya na ako, nga binuotan. Nagbinuotan, nagmahal niya. Day, no, day Dora. Lami ang ining Dora, eh. Sayang mo, gibudian siya sa imbana. Day Dora, abi nimo day, naluoy kay ko nimo. Ah, sagdi lang, akong sultihan si Beroli. Nga nagduda ka, nga may kabit siya. Ako siyang sultihan, day. Oh, Bayruli. Ano ba eh? Plano na yung babae eh. Pero kung nakusawa ko pa na, oh, itong pakasla na ako eh. Tuong ko nga di kong itaglain sa so, mga babae nga. Lamian ko ba kay gwapa na gunadaan ko asawa. Pero, wangay. Madugay eh, parat mang laway. Oh. Lain ko laming laway sa asawa. Mo ba? Lami aligi tilog lain ba eh, tamis-tamis pang laway. Kaluoy sa siyang asawa, we. Daan plano mo yung babae. Wala ako kabit bay. Ha? Ngita sa kong laing babae, paano ko na? Murag, madugay na ko yung tilaw na ko sa away, murag sipon. Ako nang ilisan, oy. Pinadyoy ba dayos mo ko? Plano mo ko babae. Bayruli. Pagkasabay ko na ng imigo. Gwapa na siya kasawa, unya, nilapit siya. Pulanon lagi ko nun siya babae. Tay, ang iya galing ko nung kabit, kung mapulaan siya, sa gaya tutong ilisan. Ano, kita ba ko atong bayhana nga, ani sa ato, ko yung iruli, diyang nag-birthday ka, ay gwapa, oy, gwapa yun, oy. Gwapa kayo to tay, nindot lawas. Nindot kitong bayhana gyud. Oh, gwapa yun. Ano nga? Unsa? Ang nga taon niya. Higal, higal, higal. Higal. Ah, mo na. Higal gastong. Mo bitaw, kay imagine man ko. Lagi na, higal lagi kay. Ah, ang iya gyud ko may misulti ako ana. Masibing pa kanya will kalisod. Eh, ina ng dura anak, be. Hmm? Ako siyang kabiton, be. Ako siyang kabiton. Kaya nila ba na ako nga wa makamol, oy? Asan? Nangunod ko sa inigod. Eh, Ay. kami apang ihumol. Ay, kay. Ay, napagirit ko tay. Naglisod ka naman gani glato ko na ng imong arthritis. Sam ka. Kaya niya, arthritis ako na, pero kuha, pep, bagong pa eh. Bagong pa kain siya. Oh. Ang ganyan, oh. Kabagong pa kain, oh, na, oh. Eh, ang akong cellphone tay. Gabagong siya. Hala, Eh. ang asawa ni Bayruli. Ang nanonood. Hello, Daydora? Day. Babi, maluoy kari ako sa bahay na. Ha? Ah, oo, day, day. Ano ka, day? Pabuta ka, day, ha? Hindi na ka doon ko na. Doon ko kay loudspeaker ang cellphone niya. Eh, patua. Patuan ko ka. Inga sa nakbi. Abiton ko siya, bi. Yan na ka tayo eh. Ang gusto na tayo. Ay, hangoy! Hangoy! Ang gusto na. Bahala na lang eh. Tuon ako. Ah, uy, Dora. Nagubo ng gugatanan gud sa imong sapot gud. Uy, Ma'am, kadto nimo. limingaw ko. Ah? Ug ikaw ang gustong ik... Uy. Sige na, baby. Lipay ako. Sige na. Diyos ko doon na. Kakayani. Ano akong gaan gahay kaayo. Blessing mo na ako. Hindi na, hindi na agwanta. Lami na kayo. Yat, kala, lingkod. Mas kami ang malingkod kayo sa bako niya, Askang tagbawa ng Dora. Ginagyo ko kay Budraig man siya. Lami pagigay si Dora kung asawa. Kay kana akong asawa. Kung magdami kay di man mouse, di man mo drive, muralag manikin. Ang sinitabo, asbang pagi kadagan. Ako si Rani, naingon, suod tang amigo ug barkada. Apan kung ako'y makauyab sa babae nga imong magustuhan, ay lang kasuko. Kay siya di gyud para nimo. Uning nahitabo sa akong kinabuhi, di na ko mahimong mahikatan. Sa gibasted ka ni Elsa gabi, bay baloy. Ah, lagi pre. Bida. Pero, sabi ni mo bay, kung gool. Eh, mansad ko gustuhan na niya. Si Mary yun gustuhan ako bay. Unya nga nung di man si Mary ang imong gipanguyaban, Ang tinuod bay no, manan ako ng uyab niya, pero iya siya kong gibasted. Mong iswaya na ako panguyab og lain. Pero malimtan ako taon siya, pero ang kanahan nga Elsa, tas kusog ta! Ha, kasabot nga lang way gusto nako. Ako sad bay no. Human milargas gawa sa nga uyab bay. Wa na ko'y kontak niya. Nag-ilis na sa siyag account sa Facebook bay. Ita lagi. Ana mo gyud bay. Basta tuas layo atong uyab. No. Labi na nga tuwa pag gawas. Daghang mga Amerikano dito bay. Eh, kana kay di na siya makontak. Klaro na kay na bay nga. Ayan ang gituyo kay kita na siyang Amerikano dagko. Ah, gusto gyud ka. Ibigaon kay itong uyab na ko eh. Kung Amerikano iyang giilis na ko, okay ra kay. Pero kung sama na ko Pinoy, aw. May lalagig makatumong siya lalaki nga Pinoy nga pareha kadako ining ako ah. Mao sad bay. Aha. Tan-aw ra pa nako anang buha do so bida. Dako mo mga nila sa Amerikano bro yung kinabayo. Ah, eh, di na lang ta magisgot ana, di na disgot sa atong uyab eh. Ah, balikan na to si Ilsa. Wa pa magkakaniya sugta. Be, be, be. May mayo eh. Unsa man? Ako'y mutisting og panguyab niya. Ah, sige, bahala ka. Eh, panguyab siya. Ay, wao di ay disputin ka kayo. Bamisita ka di atong Ilsa. Otay. Putay. Putay nga. Saon tay nga, wala ko'y kontak sa uyab tay nga, tuan as gawas tay. Ah, manguyab lang kog lain tay. Abot ko Oh, niya. ana! Sarado ko'y Ana, gyud! kahumulan ba? Ano gyud? Mao Iwat sa kang tatay ninyo. Kaya lang magyuning ihom ato do. Eh, ako sa bitaw, no? Eh, mamisita ko ron ni Andat. Andat, oh. Eh, parang kaya si Andot nga. Eh. Sukad na matay nanay mo. Eh, wa na gyud ko kong moldo. Oh, bahala tay, sige. Panguyab tay. Eh, adto na ko ha. Mamisita na ko ni Elsa. Salamat di Elsa ha, kay imo gid kong gisugot. Ganahan man sad ko nimo. Oh, tinuod ba nga nanguyab to si Baybaloy? Ug wa nimo sugta? Oo, oy, tinuod na. Nako siya sugta kay di man ko ganahan niya. Lupyak rig atubangan, oy. Ganahan ko nimo kay bagal kay tan-awon nimo atubangan. Ay, ay. Klaro kay do na kay kabuga. Ah, ugma day ha, may tita ha. Dugay na kay ko nga wa ma makatagay og los nun nga kalipay da. Uma. Ngano ugma pa man. Karon na lang. Sana Ako ra mo usaron din sa bahay. Mo ba ikaw ra mo sa dinhi sa inyo? Ah, oh, ikaw ra sa inyo. Dak sa Ay, ay, kita man sa tanimo. Oy, ayaw din mo sana. Nasa akong kwarto na. Tanaday, oh. Ay, ay. Ayaw manig batoy. Ay, gid kayo. Ay, katasa. Nagbawan ako di. Natambalan gid akong gibati nga kahidlaw. Ako, natagbaw gid ko ni Marian. Ganahan ko sa imo kay mao na'y pinakataas ug pinakadako gikan sa lalaking akong naagian. Sige na, ito na. Gabi na kayang dako. Ah? Uli na ko, di Ilsa. Kaamo gini mo di Elsa uy. Ora gini gisayo ni mong ani sa pay. Ani mo kong sultihan nga hitabo na ni Rani gabi eh. Uyab di ay mo. Ano labot mo kaniya? Ay gabi raman mi nagkauyab gud. Na? Gimingaw namang paghagat niyang nuri mi karong adlaw up ta. Ingnan pa na kong pabilin, din na lang. Hasmag diretso oy. Madadayon to may nahitabo inamo. Tulo ka raw among nakuha. No. Tagbawan ako oy. Ko kayo og taas da. No, kanindot uy. Abi ni mo di Elsa nakagusto ba ko ng Rani pero umo siya manguyab na ako. Mauna lang ni si Baloy na lang no inang nako nga wa ko'y gusto. Uy, ayun ang baloy oy. Nanguyab man sab na nako gud. Pero ako gibasted. Kay katubangan day, klaro kay kamay. Pero si Rani day, sus, ayaw na lang gid pang ambisyon nga magkauyab mo. Kuyapan kay gyud igo kas iya day. Ay, nasa. La, uy, baloy, uy, wala lagi ko'y gusto nimo. Prangkahan ta lang ka ha. Si Ran man akong gusto nga manguyab na ako. Good, kaya sugay akong feel. Siya ako ang bet. Kita sa dayon ng Rani oy. Iyab naman sila sila sagod. Buwa man gud sila ni Day Elsa good. Busa akong tinuod kang naikog man ako. Pangitag pa agiloy nga makuyab mi. Oh. Sige na, baloy. Ha? Bay, balay. Mao na ba? Kung gustong kauyab mong mire ha, tabangi ko ba nga tugtod ko na niya. Yay, mga bro, unta ko miri na. Basta mao na to ba? Ay pangyabis mire. Okay ba ha? Salamat, day, Mary. Imo kong gisugot, day. Buwag naman mo ni Elsa. Mong gikuta ka. Kaya nakagusto man ko ni mo, dugay ra. Ay, nagsaba ni Baybay nga ha. Nanguyab nimo niya, nagkauyab ta. Di ra gyud siya gusto nga musugot. Musugot ka nga magkauyab tang duha. Ano kuit? Mao lagi. Baka may baw siya nga uyab ta, uy. Pero na niyo, uy. Mausad. Kuan day, ugma. Manuroy ta sa gawas. Aron sawaan na to ang duha na gugma. Ah, sige. Kay mahal ta ka. Okay ko. Sa di ta ka palibaran sa gustong buhatan ako. Kita ka palibaran, Rani. Unta man ka. Ah, ang kakatilaw. Lagi maghihap ka. Day, Mary, kung nani ko nang ako ah. Lami na kayo day. Rani, Rani. Rani, asa ko kadak na, uy. Basta uyapan ko. Bahala, mapansag ka. Lami na kayo. Agay! Lagi. Ilahos, ilahos. Nakuyapan og kadiyot si May sa diyang buo nako siya. Sa diyang naulian siya. Akong giusban. Man sa nitabo, ana nako siya buwagi. Ako na siyang gitunay. Ug si Bay Baloy, wa siya managad nako. Kay siya nga nagkauya ni Mary. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Nina. Un, banon pa ko nga nabiyuda. Angay lang nga mangita ko aing lalaki nga kauban ko sa akong kinabuhi. Kung nasayop mo ko sa pagpili og ibi sa akong pana, ang tanan ko sa kahayunan. Ang kini ang nahitabo sa akong kinabuhi, di na ko mahimong mahitan. Ay, presko na kita ang tinapa sa kang lawas. Ah. Mugawas ako din sa banyo. Magtapis lang kog tualya. Ah, magdali kog sud sa among kwarto. Tukar akong gana da. Magdali ko. Olo. Dong na boy. Ah, katuskik ang imo, uy. Di ba ako ba ngayon? Pwede mo ron, dinis kwarto, kaya naligo, nag-shower. Na, manggidahin ba? Gusto nimo? Mo nga, naguo na ko daan. Tukar sa kong gana, uy. Rihas ta. Itapis ako ini tualya. Oo na ron. Awa-awa sa. Kuha ko ang tualya nga akong gitapis sa. Oh. Wow! Hulumutan na day. Di ka naligo. Oh, mucho eh. Sige na eh. Ali tayo eh. Maawa tanawa. Hindi pa, kani akong ubos pa. Sige na, gina. Kamot kayo. Okay mo, be. I want to sing. Gusto ko sing along. Baka ni maugtan. Kalaki mo. Ay, asa naman po? Ha? Ano din ang nagagawas nag-uusap? Ay, Ay, Isa lang ganagan. Pero mga manok, ay. Tamugo. Ay, ko. Happy mo ba? Uy, ingon ana day ng bana mo. Uma, kanang mo sing along ko sa iya. Nya, lain ka ayo kay matunga ko inigawa sa iya. Pero okay raman sab na day. Tira sad bitaw ma, okay ra. Happy raman gihapon ko kay mopaus pa siya sa ako. Ah, niya unsa may reklamo nimo? Hmm? Happy raman ka gihapon ka. Pero para na ako bati day uy. Kay? Mas nindot yun ang anas atong ubos magawsan. Kaya nang anas atong baba. Apod apod baya ng tanang baho ay lang to Ako ma, kung unsay baho ma nga sino ka man ayo. Unsa to ma? Apod-apod kuno di man god. Mama, Apod di ay. Mama baya. Baho bato. Ay, hapit naman mo gabi, eh. Man mauli si Dundoy. Marinina! Mari! Uy, si Piling man ang nanahan nga nagdali og padung, dinis bay. Mari! Ngano ka oy? Mari! Ay mong bana ba? Nga naman ang akong bana ha, ngano eh? Naunsa akong bana? Diyos ko, si Dondon giatake sa high blood sa inyong tuhuan og tuwa ospital. Oh, Mari! Di palagi dugay. Padung nami nga magawas kay o man mo. Karo siyang giatake. Nga gidadayon na mo sa ospital. Kay wala mo kay kontak nimo. Ko, unya, asa ospital ang akong braha kay moadto ko kay li. Diyan Mari, pag-iinis sa dito Mari oy. Ha? Kay nipis kayo ang imo sinina oh. Oh. Pero gamian Mari oy. Hoy, kaniyon kay mag-ilis ko pare Carly nga. Mari. Dondon, ano? Ano? Dondon. Biyuda ka na yun. Kabak pa nimo nga nabiyuda Mari oy. Pero lamian mo Mari oy. Ilaw na! Unsa man ko Dondon, anak ka. Dondon. Lung namang bana mo sa plano ni Monak. Busa kalimtan ko na nga kana. Ug mangita ko og laing lalaki nga ikaw ko sa akong kinabuhi. Ako na, mo day husto. Think positive. Ah. No ya ron. Si Rap Rap ay ako nagbuhi. Aw, buhi. Sige mo. Lang ko anang rap-rap maoy. Luyak kay atubangan. Hmm? Lupiak. Di ko anak niya, uy. Kana sang lalaki nga pareha sa kumbana kadako, uy. Nya pareha pa jud kataas. Sa diya, oy. Dako lagi taas. Pero dali man tong bana nimo, wa man to'y ayo. Mabasad, uy. Sige na, sulta ko. Anya? Sige nga. Siguro ka kaha nga makahatag ka na ko kalipay. Basig mo kay kabuga. Stila na ng buga. Dora ko gita ray. Kay? Bugal ata. Kuya, wa good ata, jud. Dora ko malipay ka na ako. Doon na ako nindo trabaho, ha? Ano na? Ako'y hatag ni mga anak. Ano na, anak? Kaya kung katagi ka na siya, timba na, di ba? Ay, unya na ta maghisgot anang anak, pi. Ang kalipay nga gusto kong matilawan nimo mo apisgutan. Uspo na kong pangutana nimo. Malipay ka ako nimo ha. Kabrap. Tagta ko. Wa kay anak, tagaan di ka. Nya. Ako ko daw. Noon sa bagay. Sure. Malipay lagi ka na ko. Sige na. Tagta ko. Bantay bitaw ha. Sige, buska ka. Gisugot na ka. Kay gimingaw na sad ko gawas na nga kalipay, rap. Mo na gisugotan na ka, rap, rap. Duwa ni mo. Sa ko ng ba, no? Ano Mali- man ako ay? Mali ka yun. So pwede, boy. Ginaoy pa. Pwede, ay. Time pa, sa time pa. Ang sani? Mauna eh. Mauna na eh. Ka-cute sa tani. Ako malipay ani rap-rap. Ay, anak-anak sa Shih Tzu. Inahan, inahan. Inahan ako. Ay, kay mo anak-anak rama. Pare Carling, ikaw lagi ning nasa bahay. Ngano di ay? Nasakit na akong asawa, Mare. Ha? Nasi ganahan nga. Naungi ako, aron mahangyo nimo. Oh, oo, sa imong ihangyo nako, pre. Maglipay ta, Mare. Hala no? Nabaho man ko nga. Iuhaw ka na sad sa lawas nga kalipay. Eh, Maglipay ta, Mare. Medyo ko kagita, pre. Sige, Mare. Medyo ko kagita, pre. Ah, like this eh. Murag sa bangona. Asawa. Sir, mo. Nasakit. Kapastos ni... Nakakit big lima ka round ni pare Carling. Sad no, karong ito hitabo ang nakakuha kog lima ka round. Kang tagbawa na ako. Ako sa Ricky Gary ni ingon. Saka ako ha. Ah, loko. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Lilet, pinaingon, ayaw mo pagbuot kinahigma ko sa lalaki nga inyong gitamay. Kapay mahikugma, lalim ba? Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di mong mahikalim. Kasalbahis gud anang Marlon. Abi ka iya naman kag nakuha, iya nang likayan. Abi na kong tinuod sa kanay kugma na ko. Iya lang di kong giilad. Uy, di na mahimo oy. Ugma, ako'y makikita ng tawhana. Ayaw na lang, Nay, uy. Di na lang ako ipabugo sa akong kaugalingon. Ay, dili ay. Bigani, karon na nako siya tuon sa ila be. Nay! Nay, ayaw na lang lagi, Nay! Balik diri ba? Tuwagis nanay, ay huwag kayo mapapugong. Gisong si Marlon sa ila. Salbahis, humani mong hilabte nga kung ak imo nang likayan. Nga, ano siguro mga laki na. Da. Mapasalig yun mismo mga babae. Aron na mo siya makuha ba. Ano Malas rin mo na kay daam siya nako. Pasli ang akong anak. Dili ta ka ikiha. Oh, bida kinaon na akong kiha na eh. Kiha mo bisag asa. Ha? Andam ko tubango ka ng kiha ninyo. Wala ko lugusay mo anak. Amo sinabutan nga. Ah, di ay ha. Oh, sige tao, sabot tao. Sa'yo na nimo. Ah, Oh, ano? dili! Ah, lagi. Nasuko ko. Gyud ka mo pakasal sa akong anak ha. Huwat ako din kay balikon ta kang kuhaon ako pinote. Ah, Ah, ayaw eh, eh. lakaw. Oh. Mabalik ko. Ah, forbida. Ah, lihay tadaan oy bida. Lakaw ko taon. Lisod ako ni Tibayo ang ni Tiguanga bida diskuido ko ani. Si Baton. Ha. Ah, amo mudagan ko paingon sa amo kinahanglang makagawas ko din eh. Dili ko pakita niya. Kung migawas pa siya dang mibalik ko sa ilag nagdakog pinote, pikas-pikason ko gyud tong lawas yang buringog to siya. May niyang mupasalig. Pasag di na lang ko ta siya, Nay, Kwet. Kaanda siya na ako. Kapaan na gid siya na ako, Nay. Sunod sad ba? Pilian na intaw ng lalaki nga imong uyabon. Uy, Na? Mao ba? Ana ba, Marlon? Wanday gusto ni, wanam day kay gusto ni Litlit, no? Wana lang unta ni mo siya, binuangi unta. Kausa day. Angan pa ni mo. Sam sa taon ka kuloy-kol. Bida. Ayaw na kol. Saldi, oy. Imo pa ginibulgar akong call, oy. Dikol. Sa dikol. Asa ka na? Ha? Ah, call na lang, call na lang. Ako eh. Muro sa gadi laki eh. Milar ba yung mga laki doon na asawa? Patuong ilang ulit tao at sugtong sa babae. Nagustuhan lang niya, bugaon dahil nila. Ako ba nga pure yung ulit tao? Oh, lagi, pure lagi kang ulitaw, lagi. Pero man mo siya makuha, eh, ma'am dayon siyang itsapuera dayon. Gabaan biya ka na. Ano ko tao masakit ka, Kol? Nga di mo mo parinti, Kol. Oh, bitaw, iparindi bitaw. Ako'y nasakit sa imong gibuhat, oy. Bay Marlon, kay ni gugma kong litlit. Ang litlit, lilit. Lagi, klaro, ana. Klaro, bitaw. Mga ba? Nagugma mo rin ka niya. Ano na gugma ko sa pungkol ko. Panguyabe na! Unya kung sugto na ka niya, sapnaya ng imong bukton nga pungkol. Ah, Tarungan ang saknay kay Bataga ka. Lima ka usahan rin mo kamot, ha? Ah. Bida rin pungkol ko kang dako. inawayon. Sultihan talaga, ha? Ah. Bisan manguyab ka pa ni Lilet. Oy, na may tubog sugton ka niya. Hmm? Usa ray gaway ni mo do, ha? Kung kita ko sa'y gaway, pungkol kang dako. Unsa, si Saldi Pungkol, manguyab na ako. Utay, dugir ko kayo sa naibog nimo. Pero Wala sa makang panguyab nimo kay may uyab ka naman nga mao si Maldon. Pero karon ko no nga gilikayon ko no ni Saldi man sa mo naman ka malabtis. Naluoy ko no kay sa nimo. Gwapo sa baya unta si Saldi pero uy, pungkol magud na siya. Uy, Kalay sa na makauyab ko pungkol, uy. Unsa kung pungkol ay bahala na no eh. Wa man kay labot ning pungkol. So talang ko na ha. Ato-ato lang niya. Nakasuoy ba ko og gamit na ng pungkula doy. Dako kay uyab doy. Oh, tiko ko gud ko. Uy, pungkol sa kong diha da. Abot ko taon. Ay, dili lagi mo. Di ba medyo ka matuon ako? Ah, sukta siya day. Aron imong matilawan. Kuno pungkol. Kanang imong uyab sa una nga si Marlon. Katilaw sa ko niya na uy. Ah, madadara man sa na uy. Pero lupig ko nang iyang ginakon sa itong soldi pungkol uy. Sabi kayo ka dako. Ah, may free ka mas anong pagkasulti ni mo, uy. Pero gwapo man siya. Ang lagi pungkol man. Usaray kamot. Ay, pero... Ah, sige. Ingna lang siya nga mabisita na ako bayot. Ingna siya kay tistingan ako siyang sagot. Sige tay, ako ino si Saldi Pungkol ha. Kano sa mamang gusto mo nga mamisita niyo? Ano? Di, ay, mamisita siya nimo. Unsa man, ha? Kung Sa tipo. makamamisita siya karong gabi, eh, mas labing maayo. Naunsa ka man in town, oy Lilit. Mura naman hinon kag nadesperada nga gibuwagan ka atong salbahis nga Marlon. Uyab ka naman lang anang lalaking pungkol. Nauna-una lang nako nay nga mas mayo ng lalaki nga dunay apan sa lawas ang akong uyabon kay di man ko biyaan. Ay ambot ka nimo Lilit. Basta kay ako no, gid ko'y gusto nga mauyab na nimong tawhana. Imo nang sugton, katawhan ka lang sa ubang daga oy. Kauwaw ka man lang. Ano? Ana, ikaw yung payuta ka. Ikaw yun. Nagtupa ng akong anak aron pamisitahan nagtungkol. Oh, ay, sa tanong, uy, sa panasultian na nang, uy, doon sa kabo, uy, muram ka man sa nagdilipis na itong ilong. Ah, unsa? Nawayo ning kanahan. Hoy, ing natong pungkol dako ha. Dili ko musugot nga mudayon siya pamisita sa akong anak. Ikaw ang pungkula ka ha. Gingna na beto na akong bayot nga balibaran ka. Mianhi ka gyud. Bisan saray kamot na ako nang pero mahal ko na ako yung mga anak. Hilam diha. Mahal sa imong kalimutaw. Nay, ayaw ka bugang akong bisita. Ah, dayon diri sa sort, dong Saldi. Hala, sige gyud Lilit. Magmahay ka ramang gyud unya ba kun uyabo na nimong tawhana. May apa nas lawas day, mahay ka ra gyud. Salamat kay Day Lilith ha, ngayon mo kong gisugot. Kana kay nakita nako nga tinuod ka nga nahigugma nako. Ug mo nagipangita nako sa usa ka lalaki kana gyung matuod nga magmahal nako. Bisan tuod pungkol ko day pero doon ako'y trabaho. Kung ako imo mabana, kaya ra kabuhion uban sa umaabot na itong mga anak. Saldi, ah, sige, uman ko na. O kinaot nga mahatagan nimo ug katumanan ang tanan nimong gisulti ug mahatagan sa ko nimo og tumang kalipay. Labi na sa kalipay nga dili mapalit og kwarta. Oh, Love kay si Pasaldi. Ayaw ko. Katagbawa ko sa Kami agin ni Salipio. Sa di ba yun, no? Taas ka ng ipo. Yan, paras lang. Ay. Grabe ang katagbawan ni anggon ko sa dihang tungkol man siya ang panatag niya nako ang tungyong katagbawan. Magsawayon ko ni tungkol ang uyab. Hapo, bakla Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Nardo. Dugay na ko nga biyudo. Pero way bataon nga babae nga musnako kay tiguang na kuno ko. Wala sila masayod nga usgan o makahimo pa ko. Daghan ay babos kama. Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi nga nako mahimong ay kalimtan. Human na. Nagyod ko og bugas kahoy. Ala, ay, si Pilin ay. Tuwa pa dong skilid sa ilang bahay. Ay, maligo na sa tingali na si skilid sa iyang bahay. Bag sa bintana sa akong kwarto. Be, musaka ko sa taas, be. Mamuso ko ni Bilin nga naligo sa kilid sa ilang bahay. Ang amo nga tiguwa nga narito ay kalit nga may barog nga gikang nagbuga og kahoy sa ilang tugkaran ug midaligsod sa ilang bahay. Klaro kaayo, musud to sa ilang kwarto ug mamuso nako ligo. Ha, bahala ka diha. Maligo nako. Wow! Iya, na siya. Naligo. O, hala. Iyang ilugdan ng iyang duha ka boobs. Oh. Buong akong purol, be. Sana. Buong ko ni grips. Lami agin yung bayhana, uy. Bili, bili, bili. Yang, ya, ya, ubos niya okay ang iyang pati. Bili, bili. Mga siya din siya umutan. Hala ka niya. Bili, bili, oh, bili, oh, bili, oh. Managit ko kaligo. Oo, ang amaw eh. Kapoy ka na. Nay, Nights! Mana ka, Noy! Managay! Kamian mo day, oy! Managot town. Ibaw ko noy oy, kutob ra ka stand out, tikot na ng imo. Ubo na lay gahi nimo noy Nardo oy. Miso na siya sa ilang bahay. Ubura ko na kahi na ko. Katilaw di kas ako bilin. Sigurado gyud ka nga buwagan mo ang imong uyab. Ah, uy, aya. Niya, nagduong sa among bahay ang iyaan ni Bilin. Nga nagdaog dako nga panaksan. Ano, sa buong init ng damo, day taling? O dong Nardo, init ka sa paus sa linat ang baboy dong. Init pagit kaayo, taba sa kainit sa ang gugma nimo. Batan o lang ka day, taling, anak, iyab ka na ka. Huwag na magod ka day. Pidili ikaw tibang dong, oy, edad lang. Mas nga idara mo nang kita gyud ang Di sundo. raw sama na ko ida eh, taling. Ano batan mo na ko? Testingi lang ko dong good. Di pa kalaki. Sige dong Nardo. Igo man ganigos kilis ilay ang imong kumangkon bin. Sa kong gipaidan, long distance. May uyab na lang ang pag-umangkon ko. Ug di sa punit og sama ni mong daran. But ako ang angay ni mo Nardo. Ako. Akin lang siyang sabaw itang ako ang kaon, ako kawan po day. Ay. Kini na sabaw mo ako. Salamat ining imi hatod nga ang baboy ha. Mao ba? Ibog ko na siya nako. O day oy, ikaw magyud ko na iyang gusto. Ibog man unta kay kuan ng Nardo oy. No, sige bitaw na siya pamuso nako. Pero nahibaw ko oy, nga kutob na siya sa pamuso, na namutuskig ng iya. Day bilin. Sige tiya, oy, bian na ta ka ha. Kay mag-date ni sa kong uyab ron. Mag-check-in mi ron tiya. Ay, oy kanindot nimo oy. Ako day paitag yun dugay da kay ning wa maukay ang akog laki. Gusto na ko nga ukayon ning ako unta. Sana pero Nardo, way gusto na ko bisan gamay. Ug nakasiguro ko nga mutuskid pagid ng iya day. Sa ako mangita jud ko paagi nga makuha ug mauyab ko na sa Nardo. Na, ambot lang ka ha, kung mugahi pa ba ng iya tiya. Ay, sige, oy, adto na ko. Kay, tukar ng gana na ako da. Adto na ko, tiya. Oo, pag happy-happy ha. Kanusa pa ka ko ani katilaw ug usab og laki in town. Ay, maayo kay si Nardo. Siya rang usaros ila. Bebe, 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 adtuon ko siya sa ila. Oh, Galing! Hello. Uy, ikaw ning misuod ni ba? Uy, Nando, ay na lang pagstorya, ay na lang pagtabi. Kiyawan ko na. Ayaw na lang pagtabi. Bahalag babae kong buhat. Ha? Gusto man ko nimo. Pusa, sige na, Nards. Yap na ta, Nards. Pagkos pa man ka, uy, hinuron ta na lang ka, uy. Kay tukar mo siyang gana ko rin. Tanadal tali, tanasuso sa akong kwento na, ay. Nardo, tanadong, kuntadong, Nardo, Okay. Kadugay na daw nandoy ka nga kay pakaidong, no? Oh, si Day Tali. Lamana, uy, oo. Ikaw nas ako. Oo. Ano? Ihulog na ni mo. Ako, eh. Kay! Korayo, ay. Kanya, mas may... Oh. Wa gyud mo gahi ng imo dinoy. Sorry, day. Hubog ko gabi, igod. Basta hubog ko ikaw ma. Luyoy bining ako ah. Gaoy, bati ani mo oy makalagot ka da. Gawas lang ta din sa lodge day oy. Ulit na lang ta. Ulit na lang ta, day bilin. Siya, patuong ko ni Bilin si Ila ron? Oh, nay, ili ko sa walang 50 pesos, oh. Ay. Nagka, nay. Ha? Ha? Unsa? Oh, nya, imong sure dayo. Yat-yat ra ba kay daan? Oh, man, di aron di nay. Sigbalik, no, ingon ikaw. Ba't balikon ta ni oy, wala ini. Oy, ako ko atuon dong, patuon maka. Ah, sige. Astilan ka. Ato ara yo lagi. Ay, lagi. Lakaw nito. No. Gidi nga matuski pa imo ni Nards. Oh, dokon. Mabuhi kong ana ang bisan ta uyab gani. Ah, tagilid pero magutan pa. Ha? Kalaki pa Ay, takil ay pagtinigong. Sabay basa sa galaw. Ana, ana, ana. Bila gamay. Gusto. Uy, abiyo. Tinigong day. Ah, sige. Dito, ati, daot na, daot na. Hus kang tagbawa ng bilin. Asa siya? Ulti ng tagbawas ko. Ispuko mo ng tugyog karaw ng ko. Sinitabo na mo. Yan akong isugot. Nakauyab na ginumi. Nakauyab yung kong batano. Kung mao to mga listeners, ato ang Palamay Drama Compilation Part 147 o ginaot nga nalingaw mo sa atong drama nga gina-upload karon. Sa dili pa ta mo tapuson nato atong pag istorya, ato to sang i-shout out tanang ga-comment sa atoa para na po tay pang outro vlog. Shout out nako si Ila Casper, si Jeffrey Mano, Gary Sapnod, shout out po nako si Epifanio Abalo, shout out. Si Ma'am Dilsam 99, si Lowell Balandra, shout out, og shout out po nako si Joselito Salva, Oscar Abaydog, si Richard Isco, shout out po nako si Sugar Santos, Lina Buna, si Berna Siroy, shout out mo dia. Analisti, shout out, si Babay Karil, shout out, si Edgar Palma, shout out, si James Panula, shout out. Shout out po nako si Jenny Batbiti. Si Laura Candis, shout out. Shout out po nako si Susit Palmiros. Si Jerome Lirna, shout out. Og ni May Tasio, shout out. Ni Annie Belia, shout out. Shout out po nako si Alma Byron. Si Rumi Boy, shout out po nako og sa iyang minahal nga si Chari og sa iyang amigo nga si Monsing, shout out mo diya. Si Virgilio Balanay, diya sa Surigao Sur, shout out mo diya. Si Richie, shout out po no. Ug mao to mga nurse, tanan ga comment sa ko atong gi-shout out ug gibasa na to sa atong part 147. Ug atang-atangin na pud atong sunod nga drama ang Kung Ako Ang Pasultion. Hulati lang no, makalingaw na pud atong Kung Ako Ang Pasultion part 3 na ta. Na nakoy giandam nga edit, mga gamay na lang kulang para maabot siya og isa ka oras. Ug ato ang handumanan, wala pa jud ta naka-intro vlog. Kiready na pud to nato. Basin masingit ra to nato pag-upload. Ug usbon ako Maxiners, salamat jud kay sa inyong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga drama. Labi na sa katong mga komentor nato nga isa jud atong basihan sa atong pag-vlog. Ug usbon ako, Maxners, daghan jud kasalamat sa inyong tanan.